Ayo! Ayo! Ay! Dudong Pawex! Nalagi ka! Unsay ato? Ay, kirara, gipaanhin mo ko si mong mama ko diri god. Ma! Si Dudong Pawex, ma! Ay! Dudong Pawex! Ali, dili! Ay nang, unsa ray tuyo nimo dai nang anong gipaanhin man ko nimo diri? Kaya wasa sa itong pamiko ang nilaban sa sulod. Sige, ma! Dudong Pawex, gipanita ka kay nako ipatrabaho nimo. Kabalo ka ba mamintura? Mamintura nang? Kabalo. Unsa man ay papinturahan nimo? Ang akong papinturahan nimo, Dudong Pawex, kaning riling. Palihog kog estimate kung pilay magamit nga pintura. Ay, kaning riling sa tubangan lang. Ah, sige lang, kay ako sang tanaw na. Ang magamit ani nang isa ka quart lang na kuan na epoxy primer. Isa ka quarter de ay nga pintura. Unsa di style nimo ana Dudong Pawex? Pakyawan o adlawan? Pakyawan lang ako anang unya, librehan lang kog painit. Pila man po'y pakyaw nimo Dudong Pawex? Tagay lang kog 2.5 ani nang. 2.5? Kamahal ra? Pwede 1.5 lang? 1.5? Sige, price na lang. Wabita tayo kapital ani. Dudong Pawex, paliton sa nakong materialis. Ayo! Kirara! Clear, sa Dudong Pawex mo namintura. Hala, uy. Naa na po yung duha oh. Samok na po yung diri ng purita ba? Ikaw Dudong Pawex ba? Kontrabida jud kayo ka. Usa pa, anong kanang purita man daw mi magsamok-samok nga pwede man sa imuha? Sa mga bitaw, pinturahan ko ng dagway ninyo. Nang, nanapon si Maria Augler ng unang, galgalo na po nila si Kirara. Ikaw ay pagpataka ha. Bago mo naman si Mudron. Oh, naanap po mong duha? Unsa na po yung plano ninyo? Nang, sigurado ko, hagito na po na nilaglaag si Kirara. Ikaw Dudong Pawex ba? Magpatakar kag istorya. Siya'y pataka, kinsa mo rin yung gianhin diri, sinang purita. Na si Kirara man yun. Kamong duha ba? Sakit kayo mo sa akong ulo ba? Diyan na Nadia, ma! Kirara, pati-katik pa, ingon-ingon, pagkinsa mo, ampay. Ikaw, Dudong Pawex, ma! Sugnod-sugnodan gini si mama! Nibisita naman ko na sa squadre! Tinuod jud na imong giingon Kirara. Mao jud ni bisita ra bitaw mi kag Kirara. Kaligid siya oh. Bisita, gyapon. Nang, ayaw yun palipat nang. Kaya kung makahigayon ni, musibat na po ni silang tulo. Bantay na mo sa kuha ha? Sige, galgala daw niya si Kirara. Makatilod jud mo sa kuha. Kirara, andama ang painit niyo Dudong Pawex. O, ma! Ako pa ninyo, Mariano, Claire, manguli mo. Nagsamok-samok raman mo diri. Ama jud na imong giingon Dudong Pawex. Panguli mo. Kay para magpuslan mo sa iyong ginikanan. Kung dili lang jud sotero si Dudong Pawex clear. Dili ta tayo yawan ni ng purita ron. San Maria, jaban ko na. Ay. Nang, magulbol pa si Maria Claire, kaya imong gipauli. Maria, Claire, panguli na mo. Kay busy kayo mga tao dire. Ma, dyan ang painit ni Dudong Pawex, ma! Oh. Hala ka Maria, kainit. Sana. Cake? Nang, tanawang mata ni Maria Oglero, nag-heart-heart na. Kaya nakakita sa kong painit na cake. Sino heart-heart? Pasagad raman taon ka. Basig ka na imong mata mo'y mag-heart-heart ron kung maigon akong kungo ba. Kita jud kag star Dudong Pawex. Dudong Pawex, pamainit sa dire. Kirara, ibutan sana dito ang painit. O, sige, ma! Maria, Claire, nami kayong cake, oh. Kirara, dili ka magkuban-uban sa ilaha. Panawar kung mga dagway nila, murag patay gutom. Maria, ha? Lagay ba? Di lagi ko maglaag ron! Nang dili lagi may mulaag nang. Isa pa nag-ingon nimo nang ang mulaag ni. Dari ra gud mi magdula ni Kirara nang. Bantay mo ha? Kirara, kung magdula mo, dirira mo. Grabe na ka-jamming sa duha, oh. Makadula gyud sila diri ba? Ana man na. Mindset ba? Mindset. Kirara, dali dali. Dali na. Plano aning duha, eh. Uy, Kirara. Napamoy cake? Naman! Nasa sulod! Jamming na pong duha, oh. Hinom na Dudong Pawex. Pag samok-samok tira, diskarte ni namo. Ayaw patuanan nilang duha, Kirara. Ikaw rin gatik-atik, ana. Ikaw Dudong Pawex ha. Kirara, ito ta sa likod kay sa mukha. Ni jamming yung duha, oh. Aron makakaon. A few moments later. Sama mo diri sa likod? Kirara? Ay! Nang? Nga nung ginuna naman ninyo pagkaon ang cake, pwede mo na islayson.
Si Kirara man gud nang. Si Maria may nagsugo, ma. Bili yun niyo ba? Dala!